Kapin 30 ka mga tricycle driver sa General Santos City ang naisyuhan og citation ticket human masuta nga walay gibutang o gipilit nga taripa sa ilang unit. Ani ang report? Ipang-check ko tanan para bala na to. Taripa nyo daw eh. Asa man taripa ninyo? Kini ang mando karon sa Traffic Enforcement Unit sa General Santos City. Dihang gipatuman ang City Ordinance No. 37 Series of 2018 o ang pagbutang og taripa sulod sa mga tricycle unit sa syudad. Sukad niadtong unang semana sa Marso. Apan bisa ni ini, kapin 30 ka mga tricycle driver ang nasampulan sa TEU Jansan ug naisyuhan og citation ticket human nasuta nga walay gibutang nga taripa sa ilang unit. Nag-launch na kami ng operations mga 2 days ago. Ang nadakpa na siguro mga nasa 30 na siguro ang nadakpa nato nga walay mga taripa. Dapat talaga magkabit po ng taripa para alam ng taong bayan kung magkano yung tamang pamasahe. Ang pagpapilit sa taripa sulod sa tricycle ang nakitang solusyon sa lokal na kagamhanan. Human sa daghang reklamo nga ilang nadawat may tungod sa mga tricycle driver na sobra-sobra ang ginapangayo ug wala misunod sa taripa. Gani sumala sa pipila ka mga commuter, dako na ang kabag-uhan sukad gipatuman ang pagbutang og taripa sulod sa mga tricycle unit. Apan if mga idaran ang driver usahay nagatuman jud sila sa kanang taripa. Pero nakaagi pod ko lately nga kanang kung batan-on usually ang mga gud. Mao jud gihapon wa gid sila nagaano sa taripa, nangutana gihapon kung ma'am pila imong hatag. Sumala sa TEU mamahimo ra nga i-download ang kopya sa taripa o magkuha og kopya sa ilang buhatan. Busa dugang sa ahensya ang padayong bulapan sa ordinansa. Pamultahan gayud og dakpon kung asa ilawom sa ordinansa. 500 pesos ang multa sa overcharging sa pamiliti sa tricycle. Panawagan sab sa TEU sa katawhan nga kung dunay mamatikdang balapason nga tricycle driver, dayon kining i-report kanila. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.